DXDC Radyoman Report. Mas mulambo ang nasod sa Pilipinas ug tutukan sa Administrasyong Marcos kini ang gilauman sa pipila ka street vendors ning siyudad sa Davao karong umaabot sa ikaduhang State of the Nation address kung suna ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa interview sa DXDC Arman Davao kang Joanna Igok taga Trading Boulevard isip pa vendor ang angay hisgutan ug tutukan sa presidente karong suna ang kamahal usab sa mga palaliton ingon man pagsaka sa produkto nga petrolyo nga mao'y usa sa hinungdan nga nakahatag sa kalisod sa mga Dabawinyo. Gingunsab ni Bibi Jel Bunbon taga Barangay 76 Street Vendor sa Dalang San Pedro sa pagdumala ni President BBM sulod sa usa ka tuig wala pagyud maalibyohi ang food crisis ilabi na sa dakbayan bisan sa mga street vendor sa syudad nagkalisod gihapon ug wala pa insakto nga pwesto nga plastaran sa ilang paninda. Para sa ko sir na unta tagani o maayong pwesto para makapaninda pumigtaro kay lisod kayo nga maninda ba nga bisan asa ra mi adto diri sa Davao lisod jud kaayo Sa garan asa imong pwesto diri ra. diri ra sir unya gamay pa jud kay mig income kay mo nili lisod kaayo dari kay gamay ra man kay tawo mga agi Gikan sa Dalang nga San Pedro ning siyudad sa Davao kasama mo sa balita ug serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years Radyo Madon Pulayaw Tatak RMN. Tatak RMN.